Yan. Na may binignit nga color violet. Malulit. Hindi na pa ni amo ang sister Mirasol. Lami ka no. Ni ano. Puto man siguro na. Oh, hindi ba gusto ko siganan eh. Mga snack ta. Naas to sa ang dila sa nganan ni. Puto ko cinta. Di. Lahi man to puto ko cinta. Kuan na ka nang nay. Ano pang Uso mo na. Ay sabi, mo to sa ako bakery mo ko tanan nag unsay ngan. Hindi na, pabinigit nga lainon. Baluyit. Tira na sula. Agi, agi mong puto kitsinta. Da, puto ko cinta. Ta. Linta. Puto ko cinta ko na rin. Ano Ikaw ba guys, niya? kamilingaw. Salamat sa nagdaan na magpagkaon. Ano nga na ani? Oo. Maado sa itong bakery dan ta. Guys, Ayun na. sabi nga na guys, kaya alam mo na eh. It, Ay, what ko sa ngalan, eh. Itaklob dang. Itaklob dang. Di pakita. Puto ko cinta lagi. Di mong gudang. Gagama man ka. Kami kaila. Na, puto ko cinta ni. Di. Murag leche plan. Pero di Oh, leche plan. Di. Ron. Leche. Leche plan ron. Ang sugar lang nasa taas. Murag leche. Leche cake. Leche plan. Puto ko cinta. Oh, nga ni dai. Leche plan. Puto ko cinta ko nun na. Mo sa puto ko cinta kami ito gagmay. Kasi, ano na? Oh, Nga leche. nagkukulor, kuwahan. Kuwahan, di ba ito? Kuha. Na may, ng orange. Sabi ng Ang bignit, lain ng ilang bignit. Lain ng kulor. Nang pili, tagagi ba? Na, tilaw na, ana. Tilaw. Gamay ang halik ko pala. Di dang. Why? Hindi na. Ako na, kabuyan ko. Karagali ang mga arte nga amin ka na, ana. Kabuyan. Hindi na. Di ka ba sa kuwan, guys? Lord. Di ka na sinteryo. Magigikuha. Pumida po na dang. Awang kinuha rin. Daghay mga binatang dito man. Huwag ba manguha na pa ng biko? Dapat ate. Manggi, kuan ba kay Halloween ba siya? Ang mga make-up na Ang mga buling-buling. Di na Na, ba lami lagi, di lagi ka tamis. Dang, tilaw lagi dang, ana na. Di lagi. Panghaliwa ng gatang Nga naman. ang tadang. Aw nga ang tadang. Ay, kung ube rin lang gilinlingin. Di ba din ni ube? Kuan ka na malagkit. Kaya ba na kuha man tayo yun? Kada bang pilit? Pilit na di. Di mo. Nga nung ka Bugot-bugot mo na rin ka. Sige ba? Di, abi kong ube. Da, oy, ag aglami man ko dani ka nang init pa siya, di ba? Wag nang Ade. luto. Nakakuan, makaimpatsoy naman. Kabigli. Pagkain na sila Kani, kuan. kani bang may gilingin nga pilit, kanang di mo. Bulangoy. Di, kuan magud ni kanang nay pilit lagi ni gilingin. Karang bang gilingin nga na, gilingin. Karang gipagaling nga pilit, Lami di mo. lami man siya. Ha? Pag tilaw eh, soy. Di man kadyo tamis, okay ra nun. Okay ra man siya. Mura man sila ko ang bulangoy. Pero man, Bulangoy ba? yalan bilang huy gini. Bulangoy lagi. Kana ko natural ng puto ko cinta. Ako kutulyo. Nga di sa tamis kaso. Mga sulit ka din ng kadubitis. Pilit. Pilit mas at ang ngipot nga napangag. Di mo ko tayo Madyo ni kay di maka-activities. Ha? Activities. Oo. Kurang kuan. Lulabiti, activities. Gamay lang ka ra. Mariji. Tilawin ng imong ano to? Puto Puto ko cinta. Puto ko cinta pa yun eh. Junta. Kuya, punis. Masuyo ni magasa mga dyan. Gog lami bakod na. Medyo mong mga ni ka magasa ka. Pwede mo gudi magasa mo rin ah. Dagaroy, aharam chinelas de pariun. Gasa-gasa sila. Ate, ahara ko dun chinelas pariun. Ate na bitera. Madyo na kay di na maka-activities. Ate. Imo, imo soy. Ayaw. Dapat imong gikuan ang kandila. Dam. Ikaw happy Halloween. Galing. Sana. Sakto lagi magkuhan ta. Trick or treat. Asa man. Upay taga tunay, ibutang sa uong murag wakwak nga na. Hindi, asa man. Hindi wag pagtasanaw mag wakwak wakwak po na mainhan. Bibo di umay laang. Ano? One. Ang dito ako. Lami ang tag dinuwan. Nakapan pa dumagwan. Kana may bagyo queen eh. Di, eh, traffic kay stranded mo kuno screen ni sa Magdala man tagpadong, tagsa tagpadong. May padot ng padong. Aw, lupad po dagapil. Buong itlog. Itlog. Ato. Alam na. Ano ilang baho. Basta gani. Leche. Gumiangan. Dilaw eh. Nga kali pagod-pagod. Sila mo siya, makatilaw ka siya. Ano siya? Ate Ruby, hapit na kamukali. Ang balik di ay. May butog di sa gabi kay sila ito pang kiskis. Naman na eh. Ha? Lami. Lami, liwat sa nagdani. Asa ang bigyan lang? Diha ra. Diha. Dahil manaloyong ra. Di, dati ra. Palengke. Sa Davao. Oh, dadto padung adto ate. Padung tugbong. Ano ba talaga yung labag Pa, padung man. Good. Ate, di ba palengke isdaan dani unahan. Katong magtindag na ikuanti, na bibingka. Ay nga na. Bawo mo ba na sa basta kay sa bikiri. Murag sa nang singanda na. Puto kutsinta ba na? Hindi, uy, di na puto kutsinta. Lahira puto kutsinta. Murag leche plan sa pero plan, gamay eh. rag palaman. Gamay rag toppings ba? Ang dami. Ay, okay raman di ay. Kasi patang ka lang. Eh. Ano naman, mga naman eh, tambos para buo. Tambos para buo ba? Dang. Kuan sa. Sige, may pangatawa, pero grabe may ngawas. Ang pangitaan ko aray lingin-lingin. Hmm? Ang pangitaan. Ah, aglingan-lingan may imong ganahan. Agbola. Ako rin mo siya mang chiffon cake. Dami. Mo tos bikirin sa mo. Pwede nga na daw yung pabili ng puto kutsinta. Hindi mo guna puto kutsinta. Hello, mo may puto kutsinta. Ito oh. Hindi mo guna puto Ito kutsinta. dyan may motodlo. Ito oh. Buwan na. Di ba kayo mga puto kutsinta nga na magkulor. Puto kutsinta. Abo? Nga na kung magkaagwasyagi. Kanang kauban sa mga biko? Ang lulubi. Ah. Magmajag guys, na medyo itong biko. Na. Ang dami Alam lang daw. daw. Alam yung magbiko. Anda og kalag-kalag. Biko, binik Kasi lang na karne po. Aw na na may binagnit. Uban na dila. Katong mga kwartaan. Ulit sun sila. Dami dyan, litson. Ato ta. Ano na? Ato ta ta. Hindi ko kaubog. Luya oy. Ano ba na yung kauban guys? Kalooy, kaadyo. Ano nga? Nga. Pwede dapat ang musunod sa mga misteryo. May interview na na. Ang manas ato tas Makati nga misteryo kay mga dato dito. Ah, naka ako'y magdaog mga skyflakes, mga pagkaon na to. Alam siguro nasa siguro mga panto, mga gardenia, nga na. Mga royal. Di ba dito sa ato ah? Oo, yan na. Na nagiuban nga mo kanon nila dito. Doong sa interview pangkuhaon nila ang gipang Sabi to. gipang bilin. Chicago na Pilipilin kas kag. Ano na spirit? Sa wala na kuan. Sa tao ra na. Ato-ato ra ba. Nga ilang na na. Ang uban magaling nga hayahay. Karang na sa Manila kay ang uban pangawat na karang iban nga ilang hatdan na tuguan di pagkaon. Karang mga bagong pinalit nga mga pantalon, mga jag, Na, oo na. karang bagong shopping. Atdan. Buon. Kuha ko sa mga tao Ato lang. ibutang sa ilang ibabaw sa puntod. Okay, Sa mo ang uban panghaon, panguhat uban. Wala naman tug nagpalit ka para imong ipakawat. Diba, nang gusto ka dito sa utos patay. Ingon tug makakita ay maadyo. Pwede ah. Wow. Majun ka nila dyan. Butong na ko pa na padang. Ako sa labis, kakabuhin ko. Tagwang. Nilamdag na man oh. Dapadang pag ako. Nilamdag na. Nangig man. Ngingig. Ngingig. Nginigag. Morbi ko ba? Ay, Oh, malingaw dyan. Ora pa. Amo ni igsuon oy. Guys, amo ni igsuon. Kuan de guys, igsuon sa pinunitan naman to sa kuan guys, kalibunan. Ako na, warag ubaw. Ah, Ngingig lagi. Hay, mo gingigat? Kanang duha. Ngingig ko. Guys, kasuway na mo. Ngilngig ning biling nito kuan. Ubaw na. Ngilngig na. Ngilngigan ba mo? Papamugun tinaw. Sala ba? Ani, ngilngig man. Ngingig ko ng cooler violet eh, guys. Oh. Ang lami. Aga, pagtuo. Parisan og buod. Daghay gi sa gulo nga ubi. Tagilan direta katong pilit nga gi pagaling. O dito lang ikuluran. Nga tawag na bilo-bilo. Oh, doon na raw bilo-bilo. Bilo-bilo. Grabe yung mag-loading sa utak, no? Kaya dito dugay ka kuan. Bitsi plan man di ay mag mag bitsi plan man gid ibo nag nagbuto ko cinta. Pamsa. Yeah, ako pinagkuha gamit mo. Sis me. Di. Ah. Gracias sa Diyos. Nabuso. Di, Nangiga uy. Gamay rin sa gulag ka lang biniglit ng bulanghoy, kamuti, saging na. Design. Design ra. Di ba? Ikuluran para kuno di halaka. Pero gamay rin sila nagasunod. Turo na gabi. Kanay mo nag katil-katil. Arang. Arang. Lagi. Nasa isa gulgabi. Kay na katil-katil katlan mo kung gabi. Na katlan na ko ba na. Mudda na na. Halakat wala lagi. Gibato mi. Ha? Basta. Asa to yung sumiingon? Das danas bintana. Ha? Danas bintana dapit. Oo. Dulog na hodong ha. Uy! Yan ano na ate? Na, na mayulit na ang tinapay. Na mayulit ang bilingnit. Kutsinta, nabay ulit. Hindi naka kuan ko guys, may naka Minsan na, nakapamatay ko katil-katil. Katil-katil sang dila ha, di katil-katil sa lain. Asa dami ang katol. Dila. Ato ka na nang kuan. Hindi ko, at naningatan sa Ginoo ko, pasulo ako. Kani kamote man eh. Gamay rin sa home. Di, saging. Saging kay na ito mag tanga. Ito mo nga. Grabe na po, nag-loading one. Liso-liso ba? Ang raja, mingaw pa. Raja mo. Ado na semiteryo para bibo. Alam ko sa mga subdivision may bibo ron. To na gani ka nang ang mga nataguan mga bata karon kay grabe di ka Gusto na, Ang nga na na kuan. Magdala sila basket no, batag hindi. Ang bang gidi man ni, hindi ha, tag kwarta man. Ibang kuan. Sa na, na ibang bahay kayo magpakaon, lugaw. Oh, sa subdivision, aron na may nakaanak ko sa McKinley nakasud mi. Anong subdivision kay na may kailas ang igsuon nga naa po diha ika trabaho ba. Naguli lagi magkabagod lagi Oo. oh. sa akong kindi. Ano? Diyan mga ice cream, mga taho, naas murag na po sila tent ba. Nakatry ko sa una, guys, bagay kang amo anak ni doktora. Sa kuan mami, Ayala mami naka stay sa una. Eh? Ayala. Unja. Grabe lagi na to. Eh, King di lagi lagi nagana matigom. Di ba sarap yun? Ah, ang nga pudpud ni pud. Tiguang na Kaya mga pangan. Kaluoy. Ay, ra mag bignit din natin, no? Mami gitong bleed niya sa buhol. Bisag wala ingan-ingan nga. Kami nagbinig ni Lita na. Kami na jud. Bisag wala ko color. Nailita, patilawin daw buko sa inyong minignit. Nanay lami maginununan. Lamig. May nagpasto dahon. Uy, basta na nay, kay lami na. Mhm. Nay, humot jud mo nay, basta ka mo. Kaya mong nangunan, doon man. Sumo na. Bao di ba sa atong inahan gusto din magluto, bisag insang luto ang mga lawoy nga na ara jud lami ah. Magpangita jud to ba? Ano ko. Kapod. Para mag-unon si nanay tamban tuloy, napuston sa rahon. Nga naman jud ta magunan sa atoa kay posto og dahon, di ba? Pero Ay, ang mga galing gibang pater. diretso ra. Tama. Ay, uli. Kung makuan ba, ma... Oh, matangtang na daw. Oh, kuan man na. Toppings Toppings. man na ni siya dang. Itlog man na siya. Ito na. Oh, itlog man na gatas. Kaya kung kung sa chip lang nang ana. Ano, masa-masahan na meron. Ay, no. Pero, lugog naman yung isa. Kaya magkaon. Wa, di ka tama sa galang maligit. Yung na. Waling lingin, no? Malangig bitaw. Ang sa di ay. Alangan mo iya taghila si eh. Nilingig bitaw. Nilingig bitaw. Ano naman? Ngingig mo na magbasa. Hapdes. Ana ba hapdes? Hapdos nilingig. Gilangigan di ko sa ikaw na. Namurag ka og kubaw no. Alam ko, gingin ko sa kick out na to. Ha? Ako ba magagingin ka namang may nakita na nag sinong bagay, hindi na nagkadugo. Nilingig og hapdos. Pareho ra man siguro sa atin. Pero ang ngingig ka ng kubaw. Ora ba ka kanang uban ra ba ora ba kailag kubaw? Yung taba sa baboy guys, guys. Kubaw. Mga tawa sa Kubaw. baboy. Taba ng baboy. Balat manggod. Balat nga na ay. Pero lami na oy. Tambok. Lami na, hindi ko makanya. Di ko ko crispy. Kaon ko pero kanang yanan eh. Na ako ah. Kaon ko. Inadobo aw ah dyan tiltilan tong ano dagkuan di. Labag na lang. Kaw Ako magkaon may lami na. Sana galing magsinigang aghang ganahan ka ng tambo. Nga na kuno na basta hiblaron. Oh, Ganahan tambo. di ko ganahan. Hindi ko makontento, hindi ko makakagtambo. Wow. Kuan man kuan ini. 90 over 80 nga na ramang dugo. Parang buhok na buhok. Nga na, bitaw tiyan. Yan naman ko. Ako ba nga na kay na-post ko ako no? Ha? Depression and anxiety. O ingana pod mga ingana. Ingana man ko. Sayo daghang kadyo. Gamay na mag-ano ka rin. Gamay na no. Di man. Di pa gani ko kaiha. Ay, hugmo ito. Abay, kung pamot dante na maghugmo, hugmo maghapon. Mukha ni. Nagtira man. Kada mo upaw, upaw. Di ra mo gud ikaw dang pati ako man. Kana kana ko na nangahog mo buhok. Dahil ni comments ka. Mao ko na nangahog mo gamong buhok kay nanguwag ko no mi. Hala. Sa? Di abitaw. Kato di ay baji. Ang comments. Ano siya siya? O siya nangwag? Ningon man nga. Ah, basi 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 Ningon man- siguro og na Ningon baji uy, ningon nga. Kananay ang tawag to makaduda. Kato butang atong gibasa. Ah. Di basin ko no siguro og ingana pa siya og manguwag manghugmo og yung mo. Oo, mo to in English. Ningon siya nga. Ang sabi to sa pagkain, ningon tiroy. Taas Lagi. gid. Kami mang duhay. Kuan ko no kananay. Hindi ko nududan ng kuan ko no tanan. Nanguwag ko no mi. Para bang nahugmo ko kay mura ko nung di ka nagbabalitok. Hala. Kay mura gipanglagdot nga nas. Insa karon kay wa may wa man magbalitok mag manggapon. Abay bubalito ko, may bubalito. Yung nagbadji. Ingon. Hindi ay. Karang na itang buot pasabot nang hug ngano nang hugmo basig gikan mo nagbabalitok. Mao na nang hugmo na kay murag Kitang duha oy din na. Eh, karang na mura ko nung nag binirahay nga Unsa na. lagi magbalitok-balitok? Imong Ingon, body. ingon ko no mi. Di basig ingana si Ja. Ang ginan nga ha. Basig ikaw, tiguang naman ka. Tiguang na. Hindi nga ito dyan na na, nguwag. Lisod po doon yung manguwag. Nguwag gali ng utitod. Adto sa kustindahan ron. Haring Yuli. Nagtubig naman eh. Intete. Man, yung binig na te. Medyo kumuotro te. Nagpala ng putos. 20. Joker ra silingan pa do. Dai putli ko sa imong kulambo, di ko katog. Oy, way kulambo ka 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 adyo na. Mga adyo sa imong kulambo. Kaya ang picture, di ba naman ko'y musket. Mao matugad siya ang higdaan kasi habol-habol. Ah, gimingaw jud ko gana. Mali siguro kung kuwang kung tuog. Dali, putlan ka na te. Wa mo koy ano.